Mihangyo ang mga mayor sa pipila ka mga local government units nga gamiton usa ang mga tunghaan isip temporary treatment and monitoring facilities samtang wala pa nagpahigayon og face-to-face classes. Mipahimang no usab si Gobernador Garcia ngadto sa mga mayor nga gidili usa ang pagtapok-tapok sama sa fiesta. Ang report ihatod ni Sheila Gravines. Pipila ka local government units dinhi sa lalawigan sa Sugbo nagkuwang ang ilang temporary treatment and monitoring facility kun TTMF. Hinungdan nga ilang hangyoon ang Department of Education nga himuong isolation center ang mga bakanting tunghaan. Usa na niini mao ang lungsod sa Alcoy ug ang dakbayan sa Danau. Kinsa nangayo og tabang kang Gobernador Gwendolyn Garcia nga hangyoon ang DepEd nga mosugot nga gamiton ang ubang tunghaan nga wala pa gamita kay wala pa magsugod ang face-to-face nga klase. Sila si Alcoy Mayor Michael Sistoso ug Danau City Disaster Risk Reduction and Management Officer Roland Reyes nga mauusab ang nangulo sa ilang Emergency Operations Center. Nagpahibaw ni ini kang Gobernador Garcia atol sa virtual meeting ni adtong Martes, Agosto 17. Alam sila pero katurang dili positive ila ipasulod, ang positive ila gyud ipa-pull out na ame sa mga daycare center, ang uban ang balay labi na og arang-arang pwede sa balay. Ya, na may mga building diri senior citizen, mayo man tutong ang among doktor nga mayon ta sa eskwelahan kay mausa gani nga dagko kay groom ang eskwelahan nga pagsag CR nga ayahay po dili sa alimuot. Tungod ni ini gisultian sa gobernador ang mga mayor nga iduso ang ilang hangyo ngadto niya kay iya kining ipresentar kang Provincial Schools Division Superintendent Marilyn Andales ug DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez. RD Jimenez is awaiting the endorsement of Provincial School Superintendent Dr. Andales of the requests of the mayors. Mayors are now, and we have sent the word out, requested to submit their respective requests to be able to use those that need, kaya di man po tanan, to be able to use the classrooms. And this will be endorsed by Dr. Andales. Sa miaging tuig, nagamit na usab ang classrooms sa publikong tunghaan isip isolation centers, labi na kay wala pa'y face-to-face nga klase. Samtang unom ka mga lungsod ug usa ka dakbayan, gipaubos ni Garcia og Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ. Ug iyang gisultian ang mga mayor niini nga tumanon na ang iyang executive order nga adunay sumbanan og protocols nga tumanon. Wala pa hinuon muluwat og executive order si Garcia kalabot niini nga pun-an ang LGUs nga anaa ubos sa MECQ. Kay matod niya, iyaon na kining tun-an. Ang LGUs mao ang mga lungsod sa Bulhoon, Dalagete, Santander, Malabuyok, Alcoy ug Compostela ug siyudad sa Danau. Sumala sa mga mayor sa maong LGUs nga bisan og wala sila maapil sa 11 nga gipaubos sa MECQ apan ang protocols o guidelines ubos sa maong risk classification na ang ilang gipatuman. Di lang sad ko gusto nga mo alarma sa kadaghanan pud ba. Pero mo nang napatawag ko ninyo kay para even though GCQ pa mo, ang ako lang unta nga hangyo nga sundon ninyong MECQ na nga guidelines among obserbahan very closely sa mosunod nga mga adlaw ug unsay progress ninyo sa inyong mga lungsod. Kimduman nga gipaubos ni Gobernador Garcia ang mga lungsod sa Minglanilla, Sambuan, Sibunga, Argao, Cordova, Oslob, Liloan ug Konsolasyon ug mga syudad sa Talisay, Karkar ug Naga gumikan sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19. Sa samang tigom, gitagsatagsa og pangutana ni Garcia ang mga mayor sa mga pamaagi nga ilang gipatuman, labi na ang uban nila nasud sa top 10 LGUs nga dunay dagkong porsyento sa COVID cases. Gipahimangnuan usab ni Garcia ang mga mayor nga siguradoon nga dili lang una tugutan ang pagpahigayon og mga dagkong tigom sama sa mga fiesta. Ay nagtugti ang kuan kanang mga gatherings, mga social gatherings, mga pista-pista ayon nagsugot ana. I will also give instructions sa PNP nga i-break up yun na. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. At ang uban pang kasayuran, pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.